So guys, oh. Ha? 8 plus 8. 8 plus 8. 5. 100 minus 20. Dapat sa 20. Ito. 28. Ay, di yan. 12. Ay, 100 minus 12. 8. Nakokok. Siya. Sa kuha astay. Makakita na siya. Ito na po. Waon na dele. Waon na dele. Waon. Iyo. Oh, pag sinumok na ang papa. Oh. Papa. Sabihan, pag nakalibot ang sa pagdira, ang SBD. Dami na. Kuya lang. Kuya. Mahala. Guys, oh. Sundog ko na ako sa YouTube, guys. Pabusan nyo tanig tubig, mahuslura. Uwang desa, guys, na uwang sa pabukal ba. Yung ba rin, natanggal na. Kaya. Bago ni sulod. Kuha. Bana pa. No. Natagak na no. Nagmay kayo, guys, puti kayo. Ano ba no? Natanggal na. Gikan pa rin iguan. Santeri ni nga ako sa La Prisima. Ale. Busog na ko. Nakokok. Bisa na kuya. Bisa na astro.